Welcome to my channel. Hugoterong Maestro. Hugoterong Maestro. Subscribe now. Hello everyone, welcome to my channel. Ug kung wa pa ka naka-subscribe, mag-subscribe na ug ayaw kalimping nga i-click ang notification bell. For today's video, I am going to teach you on how to factor trinomials of the form ax2 plus bx plus c where a is equal to 1. For example, x2 plus 3x plus 2, x squared plus 5x minus 14, x squared minus 8x plus 15, y squared minus 4y minus 21. Saan man ipag-factor? I know nga daghan ang maglisod og factor ani nga klase nga trinomial, but for sure after watching this video, kabalo na mo factor. So watch this. So this is it. Ax squared plus bx plus c where a is equal to 1. For example, x squared plus 3x plus 2. So, ang atong a ani is 1, di ba kay na may imaginary nga 1 basta wala tay makita diha nga constant na gyud na imaginary nga 1. So mauning atong i-focus karon pag factor nga ang porma nga iyon ani ang iyang value sa a 1 ra gyud. So 1 ni siya ang iyang a. Ang iyahang B kay 3. Ang iyahang C mauning 2. So, unsaon ni nato pag-factor ning mga inanig porma? So, before nato i-factor ning x squared plus 3x plus 2, ato sang balikan ang konsepto sa pag-factor. Let us have 6. Okay, kining 6 unsa day factor sa 6 ug unsaon pud pagkuha sa factor sa 6. So ang factor mauna siya ang pag-express sa ato ang number as the product of two numbers. So i-express daw ni nato kining 6 as the product of two numbers. So unsay product, answer na sa pag multiply, di ba? So mangita tag number nga atong i-multiply nga mo answer og 6. So unsa may factor sa 6 karon? So for example, 3 and 2. Di ba 3 times 2 that is 6. So 3 and 2 mauna siya ang factor sa 6. Another factor of 6 is 1 and 6. So 1 times 6 that is 6. O mao na yung mga factors sa 6. Pwede po nato sa balihon ha pagkasulat. Like nauna to, the factor of 6 is 2 times 3. Na di ba kabaliktaran ra ani, di ba kaysa multiplication pwede ra mabaligtad. So the factor of 6 is 6 times 1. So 6 and 1. So pwede ra gyud ana magka baylo. So i-express again ang factoring di ay express nato as a product of two numbers. So karon balikan nato si x squared plus 3x plus 2. So i-express pud ni nato as a product of 2. So dinhi again na natay first factor nga 3, our second factor is 2. Karon po diri dapat natay first factor. So isulat nato atong first factor dinhi sa parenthesis, isunod nato. Nya atong second factor isulat pud nato dinha sa isa ka parenthesis. Karon
unsaon ni pag-factor ning mga yun-ani ug porma. So simple ra kayo na mangita ta og factor sa atong C. Di ba ang atong C kay kining diri nga part, kining 2. So mangita tag factor sa 2. Unsa may factor sa 2? Mao nay pinakauna nga buhaton. Mangita tag factor sa 2, so i-express na to as a product of 2. Pero dapat kadtong atong mapangita nga factor aning 2 kay kung atong i-plus kay mo answer anang naa dinhi sa B. Ang atong B is 3. Diba? So again, ngita tag factor sa 2. Pero dapat kadtong atong gipangita nga number kay kung atong i-plus mo answer pud og 3 kanang naa sa B. So pag masatisfy gali na natong duha ka kondisyon, duol na ta sa atong answer. Sayon ra gyud kaayo ni. So unsa may factor sa 2 karon nga kung i-plus mo answer 3. So we have 1, diba? 1 times 2. 1 ug 2. 1 times 2 is equal to 2. Kung ato nang i-plus ang 1 ug 2, that is 3. So kini si 1 ug 2 maunay ni satisfy sa atong kondisyon nga dapat kung mag-multiply mo answer og C, mo answer sa C, unya akong i-add mo answer aning naa sa B. So mao ni ang ni satisfy 1 and 2. So kining atong napili nga kini atong nakuha nga number nga 1 ug 2 mao na atong gamiton para diri sa atong first factor and second factor. So unsaon nato karon pagsulat sa atong factor sa atong answer nga na naman tay 1 ug 2. So first atong tunghaon ang square root sa kining primero nga term. Diba? This is our first term. Pangitaon nato ang square root ana. So square root nato ana pod sa gali ng square root. Oh, for example, square root of 4. Diba ang square root kay mangita tag kining number nga i-times nato og kaduha mo answer sa given. So unsa may number nga i-times nato og kaduha nga mo answer og 4? Diba 2? Kay 2 times 2, 4 man. So the square root of 4 is 2. O another example, square root of 9. So unsa nga number nga i-times og kaduha mo answer og 9? Diba 3? Kay 3 times 3, 9 man. So mao na square root. Karon pangitaan nato og square root ang x squared. So unsay square root sa x squared? O diba? X kay x times x, x squared man, di ba? Ipang plus na to ang imaginary 1 nga exponent pag mag-multiply ta. So ang x nga na imaginary 1 i-multiply na to. So x times x, so na ay 1 ug 1 nga imaginary. So 2 tanan, so mao nang x squared. So ang square root ay sa x squared kay x. Kining x mao ni atong ibutang dinhi sa ato ang first term. Mao po ibutang nato diri sa first term diri sa pikas pod nga factor. Di ba mao ni atong first factor or second factor. So butangan na natog mga x kaning square root sa x squared. Sunod, gamiton dayon ni natong atong nakita ang number gaina. This is 1. Di ba positive 1 man na? So kining sign niya nga positive atong himong operation. So plus. Ang sign niya himong operation mo ng plus. Nya that is 1, so ibutang diha 1. Nya dinhi apod sa pikas positive 2, so mahimong plus 2. So this is now our first factor, x plus 1. Our second factor is x plus 2. Oh. So mauna ni atong answer. Mauna ni atong factor sa x squared plus 3x plus 2. So unsaon nato pagkabalo nga correct ning atong answer nga factor? Kung gain na
ang atong factor sa 6 kay 3 and 2. Kay kung i-multiply na nato 2 times 3 6 man, di ba? So karon pud para makabaluta kung insakto ba ning ato ang factor, ato pud ning i-reverse nga pagka-process pareha gaina. Atong i-multiply ni kung mo answer aning given nato, meaning correct ang atong answer, correct ni ang atong factor. So atong i-multiply x plus 1 o x plus 2. So sa pag-multiply ani, di ba, gamitan ni nato og FOIL method. First term diri sa atong first factor, i-multiply pud sa atong first term diri. So FOIL sa FOIL method. So x times x, that is x squared. Diri na ko. Unya x times 2 kana sa outside nga part, x times 2, that is 2x. Sunod sa inside nga part, 1 times x, that is x. And 1 times 2, that is positive 2. Unya, ato da yung i-combine ang pariha og term. So, si x squared, wa siya kaparihog term. So, kopyahon lang nato. Ang parihog term ani, si 2x ug si x. Diba? Pariha sila og variable. Og pariha pod sa exponent. Ang pariha galing term, parihag variable, pariha pod og exponent. Si x squared, dili nato pwedeng ma-add sa 2x kay di man sa pariha og exponent ang iyahang mga x. Ang exponent ani kay 2, ang exponent ani kay imaginary man nga 1, so di sa pwede ma-add. So ang ato ra gyung pwede ma-combine kanirang duha kining parihag exponent. So 2x plus x, that is 3x. Nga kopyahon dayon pud ni natong nabilin nga 2. So tan-awon nato, kung atong tan-awon, di ba ni balik siya sa atong given nga x squared plus 3x plus 2. So kanibalik man siya, meaning to say correct ang atong factor nga x plus 1 ug ang x plus 2. So yun ana ra ka simple ang pag-factor sa ingon ani nga porma nga polynomial. So let us have another example. X squared plus 5x minus 14. So again, sa kung giingon gaina, i-express nato as a product of 2. So diri atong isulat atong first factor, diri atong second factor. Sunod nato nga gibuhat kay mangita ta og factor aning last term, negative 14. Kay mangita tag factor. Unya dapat kana nga factor nga atong gipangita kay mo answer o kaning naa sa middle nga numerical coefficient, that is 5. So unsa karon ang duha ka number nga kung i-times mo answer og negative 14 ug kung i-plus mo answer og positive 5. So we have 7 times negative 2. 7 times negative 2, that is negative 14. Tama. So, 7 plus negative 2, that is positive 5. Kay i-minus man nato kay di man pariha og sign. Mao man ay rule sa addition, di ba? Kung dili parihag sign, i-minus. Tapos, i-follow din ang sign sa bigger number. The sign of the bigger number is 7. Positive. So, mo nang positive 5. So, karon magsulat ta dayon ta sa atong factor, atong answer. So, the square root of x squared, sa atong ibuhat gaina nga i-square root ang first term. The square root of x squared is x. Mo na atong ipang sulat sa first term sa atong mga factors. Sunod, gamiton dayon ni nato kining duha ka number. We have positive 7. So, ang sign nga positive, himo natong operation. So, plus 7. Negative 2. Ang sign nga negative, himo natong operation minus nya 2 dayon. So, mauna ni atong factor x plus 7 og x minus 2. Ingon ana ra kadali ang pagkuha sa factor anang trinomial nga ingon anag porma.
Basta kay ang A is equal to 1, yun ana ra gyud ang pamaagi sa pag-factor sa yun ra kaayo. O another example para mas masabtan gyud, daghanon ni nato og example. Let us have x squared minus 8x plus 15. So again, i-express na nato as a product of 2. Dayon, mangita na dayon ta og factor sa 15. Unsa may factor sa 15 nga kung atong i-plus, mo answer og kaning naa sa middle term nga negative 8. So unsa man ang number nga kung i-times mo answer og positive 15, kung i-plus mo answer negative 8. Maguna-una ta. Negative 5 ug negative 3. Negative 5 times negative 3, positive 15. Diba? Kay kung pariha og sign map, positive man kung pag-multiply. Negative 5 plus negative 3, o pariha man sag sign, so i-add largo. So copy the sign. So that is negative 8. So ni-satisfy na ta sa duha ka kondisyon. So mao na dayon ni atong gamiton para sa factor nato. So itong factor karon kay square root of x squared, that is x, ibutang sa first factor. Ibutang sa first term sa atong mga factors. Sa atong first ug second factors. So we have negative 5, so mahimo ni siyang minus 5. Diri isa negative 3, so minus 3. Mao na ni ang factor. X minus 5 o x minus 3. Diba? Simple lang kayo. Let us have another example pagyud para mas masabtan pagyud ug maayo. Alisda nato og variable, dili na ta mag-x. Alisda nato og, for example, y. So, you have y squared minus 4y minus 21. So, say factor aning y squared minus 4y minus 21. So, balik-balik ra gyud ng proseso, simple ra gyud kaayo. Ngita ta og factor sa negative 21 nga kung i-plus mo answer og negative 4. So, unsa may number nga mo answer negative 21 be? Negative 7 times positive 3. Negative 7 plus 3, that is negative 4. So, magsulat ta dayon ta og iyang factor. Our first factor is y. Unya, kini himoong operation, so minus. Unya, kopyahon dayon 7. Unya, positive, square root sa y squared is y. Unya, positive 3 dayon. So, mahimong plus 3. So, the factor of y squared minus 4y minus 21 is kini first factor y minus 7, second factor y plus 3. So, yun ana ra ka simple ang pag-factor aning trinomials of the form ax squared plus bx plus c, where a is equal to 1. So, ato lang klaruhon nga kung unsa ang gigamit nato nga number diri sa taas, kining diri maura po'y gamiton nato diri sa ubos. Dili pwede nga 7 times negative 2 diri, unya ang diri 2 plus 3. Sir, insakto man kay 2 plus 3 5 man. Unya 7 times negative 2 negative 14 man. Dili pwede. Ang condition nga dapat nato i-satisfy, dapat pareho gyud ang number nga atong gamiton diri sa taas o ang number nga gamiton diri sa ubos.
So, yun ana ra kasayon kung unsaon pag-factor ang trinomials of the form ax squared plus bx2c where a is equal to 1. This time, try to factor x squared minus x minus 12. Just comment your answer below. Ug kung naa pa mo'y dili pa mabalaan yung mga mathematics lessons, mga basic math lessons, comment lang para ako nang ma-discuss sa sunod na video. Before I'm going to end up this video, shout out sa akong childhood friend ni si Dudong. Please visit his YouTube channel at Dudong Vlogs. Shout out also to Michelle Kinisala of Butungan Doctors College. Ug kung gusto ka nga ma-shout out sa akong sunod na video, just comment your name below. That's all for today's video and thank you so much for watching.